paglakaw ning kinabuhi. Wala ko nimo gipasagdan, wala ko nimo biyai. Sa presensya mo wala ko makulang. May tumang kalipay, may katabawan. Kay ikaw ang magbalantay, ikaw ang kusog sa kanunay, ug sa ilalom sa imong mga pako may malinawon nga pagpahulay. Kay ikaw ang magbalantay, sandiganan ko sa mga pagsulay. Ikaw ang Diyos nga matinumanon, sa mga saad matinud-anon. Dili matagpilaw o makatulong nga magbalantay. Sa tanang tuig, bulan, adlaw, sa tanang oras, sa pagbantay mo kanako, dili ka mapakyas. Sa imong gugma may kasiguruan, sa imong mga kamot imo kong gikuptan. Kay ikaw ang magbalantay, ikaw ang kusog sa kanunay, ug sa ilalom sa imong mga pako may malinawon nga pagpahulay. Kay ikaw ang magbalantay, sandiganan ko sa mga pagsulay. Ikaw ang Diyos nga matinumanon, sa mga saad matinud-anon. Dili matagpilaw o makatulong nga magbalantay. Kay ikaw ang magbalantay, ikaw ang kusog sa kanunay, ug sa ilalom sa imong mga pako may malinawon nga pagpahulay. Kay ikaw ang magbalantay, sandiganan ko sa mga pagsulay. Ikaw ang Diyos nga matinumanon, sa mga saad matinud-anon. Dili matagpilaw o makatulong nga magbalantay. Ikaw ang Diyos nga matinumanon, sa mga saad matinud-anon. Dili matagpilaw o makatulong nga magbalantay. Masa kadagatan ang kinabuhi, dili ko matag na ang unos. Sa panahon sa mga problema, kung ang pagsulay maghaguros, dili ko mawad-an sa imong kalipay. Kay gituyhad mo ang imong mga kamot, ug ako pag-aaga kundi mapakyas ang paglaom sa akong kaluyahon. Ikaw nakasabot, magasalig ko, dili ako mahadlok. Kay ikaw ang Diyos nga nagauban kanako gahapon ug karon. Bisan pa ug ugma ang mga saad mo, ug ugma saligan ko. Sa paglabay sa akong mga adlaw, wala gyud ka mapakyas o
sa imong kusog, ikaw ang patukuranan, ang sandigan ko ug sa akong paghulat sa ilalom sa imong landong, ang imong kamatuoran ang kadasig ko. Magasalig ko, dili ako mahadlok, kay ikaw ang Dios nga nagauban kanako gahapon ug karon. Bisan pa ug ugma ang mga saad mo ug ugma saligan ko. Magasalig ko, dili ako mahadlok, kay ikaw ang Dios nga nagauban kanako gahapon ug karon. Bisan pa ug ugma ang mga saad mo ug ugma saligan ko. Ang mga saad mo ug ugma saligan ko. Ang mga saad mo ug ugma saligan ko. Kahibulungan nga grasya, wala ko gyud damha. Balaan ka nga Dios, ug ako makasasala, ug ang mga binuhatan ko giisip ko nga maayo, apan atubangan nimo daw mahugaw nga tapo. Sa gugma mo, O Dios, dili ako takos, kinabuhi gihatag mo, ug sa krus ikaw nag-antos, kaluwasan akong naangkon, ang bayad imong kamatayon, kahibulungan nga grasya, kahibulungan nga gugma. Ang gugma mo, O Dios, dili gyud matungkad, ang pagkamaayo mo wala gyud paglubad, ang tanang kasalanan ko gipasaylo mo, kanimo lang Jesucristo ang tibuok nga pagsalig ko. Sa gugma mo, O Dios, dili ako takos, kinabuhi gihatag mo, ug sa krus ikaw nag-antos, kaluwasan akong naangkon, ang bayad imong kamatayon, kahibulungan nga grasya, kahibulungan nga gugma. Sa gugma mo, O Dios, dili ako takos, kinabuhi gihatag mo, ug sa krus ikaw nag-antos, kaluwasan akong naangkon, ang bayad imong kamatayon, kahibulungan nga grasya, kahibulungan nga gugma. Kahibulungan nga grasya, kahibulungan nga gugma. Mayong gabi sa matag usa no, labaw na sa itong mga kaigsuonan nga naa sa sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay.
Ah, hinaut unta nga andam na ang inyohang mga Bible, ballpen, lapis or papel para sa atong diskusyon may tungod sa pulong sa Ginoo. Karong kagabhion atong diskusan ang James chapter 3 verses 13 to 16. So kining mga butanga or kining nga mga bersikulo labaw na sa verse 14 paingon sa 16 naghisgot kini mahitungod sa demonic or earthly wisdom. But before ta mo padayon, mo discuss anang demonic or earthly wisdom, ato sang discussan ang verse 13 kay nindot kayo ang giingon. Actually challenge ni James or ni Santiago ngadto sa mga ngadto sa mga magtotoo nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Matud pa, who is wise, sa verse 13, who is wise and understanding among you? Let him show by good conduct that his work are done in the meekness of wisdom. So ang verse 13 naghatag siya og challenge or naghatag siya og padumdum or giya dapat og unsay atong dapat buhaton nga ang atong knowledge is dili siya masayang. Matud ba? Who is wise and understanding among you? Buot ipasabot, kung wise ka, kung maalamon ka nga tao, dapat imo nang gamiton sa sakto. Kaya ang meekness of wisdom or ang paggamit nimo sa sakto mahitungod sa imuhang pagkamaalamon mao na siya gitawag og meekness of wisdom. Or kung dali kay ka makasabot, kung naa kay gasa nga gihatag sa Ginoo or gihatagan ka sa Ginoo gasa nga dali ra ka makasabot sa imuhang isig ka tawo, dapat imo nang gamiton sa sakto og mao nay gitawag og meekness of wisdom sa sakto nga paggamit mahitungod sa imuhang kaalam or mahitungod sa imuhang pagkamaalamon o mahitungod sa imuhang knowledge. But nindot kayo ang verse 14 to 16 or wagali paingon sa 18. Tungod kay kung maghisgot ta og kaalam, adunay duha ka klase nga kaalam. Ang una, demonic or earthly wisdom, ug ang ikaduha kining gitawag nato og heavenly nga gikan sa Ginoo, heavenly wisdom. So karon ang akong assignment is maghisgot lamang ta karon mahitungod sa demonic wisdom. Unsa man ang demonic wisdom ang igsoon? So ang demonic wisdom actually according aning bersikulo nga atong pagatun-an karon og ani pud nga libro sa James chapter 3, ako rang gidescribe ra ang demonic wisdom is gidescribe ra sa kaduha nga pamaagi. Una, envying or ikaduha, self-seeking. So unsa man ang word nga envying? Matud ba? Is striving to equal or excel others. But ipasabot kung imong itandi ang imong kaugalingon ngadto sa uban, unya ang imong mga pagpaningkamot or sa imong mga pagpaningkamot para mahisama ka sa uban or para mas mulabaw pa ka sa uban kana siya mga igsoon, envying na siya or kasina. O nindot kaya akong nakitaan nga article sa PC Bible nga commentary nag-ingon mahitungod aning mga butanga. Do we really rejoice when others succeed, or do we have secret envy and criticism? Bitaw example no kana bang natay kauban sa trabaho bitaw unya
ma-promote siya. Siyempre, ang atong reaction para dili awkward, moingon mong kita, wow, congratulations, wow, nindutan nimo no, ana. Kanang, mo appreciate gid ka, mo congratulate gid ka. Pero deep inside ay sa imong heart, tungod kay kauban mo og trabaho, abaw na, pareha pa jud mo og trabaho, moingon ka sa imong heart nga, lami, pud ang tag-ako pud ba? Or, kanang, naa kay criticism sa imuhang sulod sa imuhang kasing-kasing ug huna-huna nga na-promote man ka kay sip-sip man gud ka sa imuhang kuan. Ingon na bitaw kanang mga butanga buti pasabot nasina lang jud ka. Naa nimo og kana nga tungod kay nasina ka, mao nay gitawag og demonic or earthly wisdom. Nya na pagay ikaduha, do we really feel burden when other fails? Or we glad when they fails? So, kana bitawng natay kauban pod, brothers and sisters, nga kanang napakyas or kanang na-fail. Kaya, so, siyempre, kung sa tawhanon nga pamaagi, mukuan gid ka nga, mura jud kag kuan sa iyaha anang mudamay sa iyahang kasubo, kay luuya man nimo kanang mao toy nahitabo ano, pero deep inside sa atong heart, in the other side, kanang ningingon ta nga okay ra na, oy mas maayo ra pud to kay kanang inaana bitaw nga mga words or kanang ingon ana bitaw nga mga thought nga half truth ka atubangan sa mga tao. Kay atubangan sa mga tao, okay ka mura kag ning simpatiya og maayo, pero deep inside sa imong heart na daytoy kalipay nga naingon ana ang imong isig ka tawo. Kana siya akong balikon, kana siya nga thought is demonic na siya. Ang ikaduha sa demonic wisdom is kanang self-seeking. O sa gini siya, unsa man ang self-seeking? Self-seeking is looking the appreciation of man. Itong nara kasig labaw di ka mo trabaho kung way tao, kay way makakita nimo, way makadayeg sa imong gibuhat. Or kanang thinking that you are more important than others. Pong paghuna-huna nga sa imuhang kaugalingon nga mas bililhon or mas angayan ko kaysa uban or mas bililhon ko kaysa uban. Labaw maghuna-huna na taog, di man na nila mabuhat basta wa ko. Kana siya demonic kay na siya nga wisdom. Kaya ikatulo is looking for your own interest. Sukwahi jud kay na sa giingon sa pulong sa Ginoo nga gisuwat ni Pablo na sa Philippians chapter 2 verse 3 to 4. Unsa giingon? Let not be done through selfish ambition or conceit, but in lawlessness of mind let each esteem other better than himself. Let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. So, ang demonic wisdom is against gid na siya kanunay sa prinsipyo sa Ginoo. Nga dapat magmabinantayon anang dapita or anang bahina mga igsoon. Ako nang gikaingon, dili tanang wisdom makapahimaya sa Ginoo tungod kay naay wisdom nga earthly wisdom or naapoy wisdom nga gikan sa Ginoo, which is maoy makapahimaya sa Ginoo. Sa karon mga igsoon, ang ingon sa James chapter 3 verse
14. Nag-ingon siya, but if you have bitter envy and self-seeking in your heart, matod pa, do not boast and lie against the truth. Unsa ang truth? Nga kanang wisdom, basta naa kay self-seeking, na kay bitter envy, na sa imuhang kasulod, sa imuhang kasing-kasing, the truth is that wisdom is dili na siya biblical. That is a demonic wisdom. Marang usbong ko, dapat yun na nato nga likayan mga igsoon. Dapat ta mabinantayon anang bahina. So karon atong diskasan kung mao to ang demonic wisdom, unsa man puy result. The result of demonic wisdom. So una na to makit-an sa verse 16. Nag-ingon diha verse 15 to 16. This wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, demonic. Atod pa pod, for where envy and self-seeking exist, confusion and every evil things are there. So unsa gali day ang result sa demonic wisdom? Matod pa sa verse 16, confusion or instability of the church. Both ipasabot mga igsoon, ang demonic wisdom is makadako gid nga kayo sa og epekto sulod sa simbahan. Kay nga naman sa gawa sa simbahan, kung gawa sa tao, kung dili mga magtotoo nga tapok manggod, is dili na sila maapektuhan ana. Kaya naman dili man na against nila ang demonic wisdom tungod kay naa sila nagkinabuhi ana nga pattern. Pero kanang demonic wisdom pag mosulod gali na sa simbahan, maghatag gid na siya og confusion. Maghatag na og instability sa sulod sa simbahan. Mao nang demonic wisdom is makahatag na siya og division sulod sa simbahan. Makahatag na siya og division sulod sa simbahan. Og akong balikon nga dinha ra jud na mahitabo sulod sa simbahan, dili sa gawa. So kung mauna ang demonic wisdom maghatag og confusion or instability diha dinhi sa simbahan, what should we do? So unsa may atong buhaton? So ang una natong buhaton mao ni, we need to be alert all the time. We need to be alert all the time. Nga naman, we Christian are possible to have demonic wisdom. Kita nga mga Kristohanon, posible jud pod nga mahitabo. Although Kristohanon ta, pero dako kay posibilidad nga naa ta ani nga wisdom, nga demonic wisdom. O gali dako pod nga posibilidad nga wala ta kabantay nga dawita nagkinabuhi or ang mga pamaagi sa atong pagkinabuhi is dili pa iya sa Ginoo. Kay kung atong dumduman no, kinsa gali giadresan ani ni Santiago, ang giadresan ani ni Santiago is mga magtotoo. Mga magtotoo. Kung ningtuo ta or kung nituo ka nga si Jesus Christ ang imong personal nga mangluluwas, dan apil ka ani nga giadresan ni Santiago. O ikaw ug ako mga igsoon, buhi jud nga testimony nga pwede jud ang usa ka Kristohanon naa siya demonic wisdom or naa siya earthly or kalibutanon nga wisdom. Nod kay ikaw ug ako kahibaw jud ta nga many times gyud sa atong kinabuhi bisan og ni propista nga kita Kristohanon, kita iyahan ni Kristo. But many times gyud sa atong kinabuhi nakabati ta or nabati nato sa sulod sa atong kasing-kasing nga naatay kasina sa uban. Nga naatay kasina sa uban or
sulod sa atong kasing-kasing or sa daghang tingali nga mga panghitabo, no, nga while nga nagkinabuhi ta aning kalibutan na self-seeking kaita, dili ta sa una tingali, dili ta ka maumutan-aw sa kanang sa ug unsay gikinahanglan sa uban, dili ta ka mukir ug unsay pagbati sa uban tungod kay gasige ra ta og tan-aw sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Mana nga kanang posible gyud nga ang usa ka Kristohanon ang iyahang pamaagi o iyahang wisdom, the wisya nagkinabuhi aning kalibutana is earthly gihapon or demonic gihapon. Labaw na mga igsoon kung ang atong relasyon ngadto sa Ginoo is kanang layo bitaw or separate or naabitaw gap ang atong fellowship, atong prayer, atong pagmeditate sa pulong sa Ginoo. Anang dapita kung naagali na gap, kung layo gali ang atong relasyon sa Ginoo, anang dapita vulnerable kaita ana mga igsoon sa sala diin anha isuksok ni Satanas sa atong ana nga time, isuksok ni Satanas ang mga earthly or ang demonic wisdom. Mana nga kinahanglan jud ta nga magmabinantayon mga igsoon. Dapat alert jud ta sa tanang panahon tungod ana para makalikay ta aning demonic nga wisdom. Ang ikaduha, what should we do is we need to be examine our hearts all the time. We need to examine our hearts all the time. Kay kung atong tan-awon, naa sa verse 14, but if you have bitter envy and self-seeking in your heart, do not boast and lie against the truth. Both ipasabot kanang both ipasabot ug unsay naa sa imuhang heart. Nabaw na the Bible says, out of the abundance of the heart the mouth speak. So to deal or para ma-deal, no, para malikaya nato ang demonic wisdom, or dapat atong i-deal, atong i-examine kanunay ang atong kasing-kasing. Kaya nga naman, anha diha nagsugod ang tanan. Gali, anhi dinhi ma-apply ang principle sa parenting. Kung sa may principle sa parenting, nga kung ang imuhang anak makasala, dili kay ka mo hatag og focus sa sala ang iyahang nabuhat, kundi ang imong hatagag focus ang iyahang kasing-kasing nga maoy nagtukmod niya sa pagpakasala. Mana nga kung sa ato apod para malikayan nato ang demonic wisdom, ato jud pong balikan, atong i-examine sa tanang panahon ang atong kasing-kasing. Kay nga man mauni gigikanan sa tanan. Mauni gigikanan sa tanan, mao nang dapat nato i-guard ang atong kasing-kasing mga igsoon. Ikatulo, what should we do is we need to humble all the time. We need to humble all the time. Nagyapon sa verse 14, nag-ingon, but if you have bitter envy and self-seeking in your heart, matud ba, do not boast and lie against the truth. Our call as Christian is to tell the truth, not to boast and lie against the truth. Akong balikon mga igsoon, ang atong tawag or ingon nga mga Kristohanon, tawag sa Ginoo dinhi nato is ang pagsulti sa tinuod. Dili ang pag-against, dili ang pagpamakak, dili ang pagbakak ug unsay tinuod. Mana nga sa bisang asa nga panahon, no, kay ang kanang pagkabakakon anha jud na mo gawa sa bitaw kanang depende sa circumstances.
gali matud pa naay uban nga bakak kuno pero na kuno'y bakak nga makatabang. Pero para sa ako according pod sa Bible, basta bakak gali kuan gid na siya, against gid na siya sa Ginoo. Basta bakak gali dili gali matuod, gikaligut-gutan gid na siya sa Ginoo. So mao na nga kanang sa bisang unsa nga sa tanang panahon, sa bisang unsa nga mga circumstances, dapat atong i-humble down ang atong kaugalingon nga bisag unsay mahitabo nato or bisan unsa pakalisod nga nga atong maagian, dapat dili jud ta mamakak, dili ta mo against sa kamatuoran. Kay mao na ang atong tawag as a Christian is to tell the truth, not to lie against the truth. Mana nga kung naadyoy self-seeking, envy sa atong heart, dapat gyud ta mo humble down diha sa Ginoo kay siya ra man jud maoy atong dalangpanan. So karon ato naman tong nadiskussan tong mga puntoha, anhin na punta sa konklusyon. So may konklusyon matud pa sa verse 12. Can a fig tree, my brethren, bear olives, or grapevine bear figs? Does no spring yield both salt water and fresh? So, atong makita din sa verse 12, since the fig tree dili mamunga og olives, or ang grapevine dili mamunga og figs, so the heavenly wisdom does not produce confusion or evil things. Akong balaykon, so the heavenly wisdom does not produce confusion or evil things. And the demonic wisdom does not produce real peace. The demonic wisdom does not produce real peace, but produce confusion. Mana nga, beware of demonic wisdom mga igsoon. Beware of demonic wisdom. Gamita ang gihatag sa Ginoo nimo wisely, ug mao na siya gitawag nato og meekness of wisdom. So magampo ta. Langit nun og Dios namo nga Amahan, salamat jud kaayo sa imuhang kasulatan. Salamat kaayo nga kining imuhang mga pulong wala gid namo matago, or wala jud ni matago kundi ni abot gid ni sa amoa according jud pod sa imuhang purpose ug kanang sa imuhang katuyuan. Mao nang nagampo mi nga sa among gidiskussan karong kagabhion may tungod sa wisdom, earthly wisdom nga malikayan unta gid namo ng mga butang nga Lord. Mao nang tabangi mi, hatagi mi og sincere nga heart sa diha sa dedication namo sa imuhang gospel, sincere nga heart sa pag-fellowship namo diha sa gospel, sincere nga heart sa pag-fellowship namo with one another, especially Lord kung magkanang meditate mi sa imuhang mga pulong nga nagid mi kanang tinud-anay gyud nga kasing-kasing mutugkad gyud mi og unsa ang imuhang mga instruction, mga kamatuoran nga imuhang gusto nga i-apply sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Manang among itugyan nimo ang tanan Lord nga ang imuhang pulong magmabungahon sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. O padayon po ko nagpray mahitungod sa among presidente dinhi sa Pilipinas nga maghatag kaniya og wisdom, guidance, labaw na Lord panabot gyud, tagigid siya og kanang sakto gyud nga pagsabot mahitungod sa imuhang gospel Lord para sama namo pod nga ning tuo
nga nakadungog or nagmatinuohon sa gibuhat ni Jesus Christ ngadto sa cross, nakadawat og kinabuhing walay katapusan. Manang nagpray gid mi Lord nga ang among presidente, ang mga kadagkuan sa among nga naglingkod sa panggobyerno, makasabot gid sila sa gospel o nga magmatinuohon sila diha sa gospel or labaw na diha nimo, o nga sama namo nga makadawat sila og kanang kinabuhing dayon tungod kay mao mo gid na imuhang gi-promise din hinamo. Og salamat Lord nga sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga responsibility, i-guide sila labaw na Lord sa ilahang mga decision making. Nagpray gid mi Lord nga ang ilahang mga plano, ilahang mga desisyon nga pagahimuon kanang naagyod ang imuha nga panalangin. Ug unsay ilang mahisgutan nga mga plano is according gyud unta sa imuhang kabubuton or sa imuhang kahimayaan. Labaw na Lord nga dili makahindran sa pag-preach sa gospel. Mao jud ni among mga pag-ampo. Manang proteksyon ni pod sila labaw na sa nagkalain-laing sakit ni ining kalibutan na i-protect sila anang bahina. So nagampo pod mi Lord sa nagkalain-lain nga mga sectors aning Pilipinas, IBIR, DPWH, DAR, or nagidaghan Lord nga nagkalain-lain nga mga sektor. Mao nang nagpray lang jud mi Lord nga aning nga mga department mawala na gid unta ang corruption, mahunong gid unta na Lord nga mahimong honest ang tanan. Manang ang mga tawo nga naglingkod anang mga posisyon na, hatagi sila kahadlok diha nimo, hatagi sila og discerning sa imuha, labaw na Lord kaluwasan para sila magmahinadlokon diha nimo. Og nagampo pud mi nga isip usa ka Kristohanon or imuhang mga anak or gitawag nimo diha sa kamatuoran nga kami labaw na dinhi sa Tagbilaran, mahimo mi nga panalangin ngadto sa uban, mahimo mi nga kahayag ngadto sa uban. Manang tabangi mi Lord sa pag atagi gid mi og kanang kasibot or kainit or kadasig sa pag sangyaw sa gospel Lord, nga mao jud imong katuyuan nga masangyaw na ngadto sa uban. Og nga nagpray pod mi nga sa among brothers and sisters nga naay gipangbati, especially si Sir Max, nagpray mi nga ikaw maghatag og complete healing sa sakit sa iyang likod nya, wisdom pod sa doktor nga mo examine or mo treat, tagi siya wisdom og unsay mga pamaagi nga kanang mga pamaagi nga maayo ang iyahang likod. Manang panalangini siya Lord, o si Sir Max pod mismo panalangini siya sa pag-atiman sa iyahang nga lawas or sa ila pong need financially. Manang bisan pa man pud tingali sa uban napud tingali mi mga brothers and sisters nga in pain gihapon or naa sa mga tagsa-tagsa or nagkalain-lain nga mga problems, amo silang itugyan diha nimo nga ikaw gayud magapamuhat, nga ikaw gayud mag-reveal sa ila sa ilahang kinabuhi or mag-reveal ka unta sa imuhang mga buhat ngadto sa ilahang kinabuhi o Dios. I-guide sila, tabangi sila nga magmasaligon, nga magmadinawaton o magmalipayon ra gyud sila diha nimo, kay bisan unsa gyud nga mga kalisod ang among maagian according gyud sa imong pulong, tungod kay imuha naman Muhammad ming mga anak, all things work together for good. Manang among isalig nimo ang tanan o Dios, labaw na sa among mga balatian, financially, spiritually, physically, emotionally, sa tanan aspito sa among kinabuhi Lord. Ug asa manggali adto ang nakulangan Lord, ikaw unta mag-supply Lord. Manang isalig gid namo diha ang tanan ingon na kakagamhanan nga wala joy butang nga dili nimo mahimo. Manang
Salamat Lord nga ikaw buhi og masaligan gyud gikan kaniadto hangtod karon og hangtod sa kahangturan kami magasimba, mga lagad, magaampo or magasalig diha kanimo tungod kay ikaw ra gyud ang tinuod nga Dios ug wala gyud laing Dios. Og bayawon ka, halaran ka sa mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Mao ni among mga pagampo, pagpasalamat in Jesus name. Amen ug amen. Sukat sa sinuganan, sa kalibutan, ug sa kalangitan, sa tanang binuhat mo. Sukat pa sa unang pulong nga imong gilitok, ikaw ra gyud ang Ginoo. Dili ka dudahan na ikaw ang labing gamhanan. Walay makatupong, dili matukad ang kaalam. Sa pagbuhat mo kanako, sundon kong katuyuan mo. Simbahon ka, O Diyos. Walay lain nga yugpuan, pagaludhan, alagaran. Walay lain nga simbahon, pagadaygon, ug bayawon. Niining mga kamotong tingog, kay ikaw lamang ang bugtong nga Diyos. Walay sama kanimo sa pagkabalaan mo, walay ikatandi sa pagkamatarong mo. Dili na ko masukod kung unsa kalong ang imong ugma, O Diyos. Nabisan ako usa ka makasasala, imong gihigugma ug gihuna-huna, ug tungkod sa sakripisyo ni Jesucristo, imo kong ipasaylo. Walay lain nga yugpuan, pagaludhan, alagaran. Walay lain nga simbahon, pagadaygon, ug bayawon. Walay lain nga yugpuan, pagaludhan, alagaran. Walay lain nga simbahon, pagadaygon, ug bayawon. Niining mga kabutong tingog, di buong hunahuna ug kusog, di kasing-kasing o kinabuhi, kay ikaw lamang ang bugtong nga Diyos.